Pre. Nakoy mayong balita sa imo pre. Dugay na pre, wala na ako nagainom pre ni. Undang na ko kay na-discover mo gud ako pre nga ang ilim nun makadaot sa lawas pre. Ay, ako gyud pre. Dugay na ko niyundang og inom pre. Kay lain man na sa lawas dai pre. Oy pre, nganong malipayon man mo diha? Alangan pre nga nabag-o naman me. Wala namin nagainom pre. Oh ba pre? Sa to pa tulo na tani yung nabago. Kay wala naman pud ko nagainom pre. Napuning isa oh, bag oraw nakit ang ganiya, nanahubog. Ay mao ba pre? Kami na kung kamerang duha na bago. Kita naman na yung tulo. Ay sus. Nabago na daw. Los ninyo eh. Pre, naginagsana lagi mo dirang mura lagi mo mga bayot. Alangan pre nga kinsa gyud di malipay nga nabag-o naman me. Unsay na bago? Shot. Wala na mi ana pre. Asa mi ana. Oh sige, nabago naman di mo. Kalami ani. Di tani mo magpatintal pre kay ang demonyo naras palibot. Pag kanindot sa kinabuhi kaning nagbago na ta ba? Wala na ta nagainom. Napuning isa oh, nagbago daw. Buritong kaayo. Kanang makaplano na gyud tarong ba? Duho na ikalinaw kay wa na tay bisyo. Pre, set sa pre. Ha? Set sa. Dana pre. Wala na ako nagainom. Kay dili na mayo sa lawas. Gabiyan ako sa pag-inom kay para makaplanog tarong. Para na ikalinaw sa huna-huna ug kasing-kasing. Ako pre, lada. Gabago na ko. Mo ba? Oy pre, nay mayong balita pre. Unsa man nga mayong balita pre? Ang maayong balita pre. Wala na ako nagainom. Mas una pa mi sa imo ha. Ay, kamo po ay. Oo pre. Ay, pas nila. Inya, kay nabago naman ta. Unsa may plano nato ani karon? Sige daw bi, kung nabago bag yun. Aw, kinanglan siguro ta magparty-party kay nagbago naman ta. Inya, Mag-inom ta karon pre. Ay, tama. Kinahanglan ito mag-celebrate. Kaya wala naman ta nagainom. O mo ganito pre no. Pagkuha sa beritutan. Ay, mag-celebrate ta. O sige. Na, mag-celebrate daw. Ay, pwede na naglat na mag-celebrate. Kaya wala naman ito oh, nagainom. diara oh. Ay, sige, shot. O ikaw na pre. Na, tanawa. Nag-inom na sa do? Ikaw pre. Celebration ni karon.